Tay? Flor. Kanaog dito, kaya wa kay labot sa among panagsultihan. Ingon ka, pabalikon ko ni mo. Lagaw na! Balikon niya, pinaugon. Sa man dyan. Uy. Elaine, Tay. Yan ako to, tay. unsa man? May luna ba si Sir Marlon sa imong kasing-kasing? Sugton ba ni mo siya? Gusto ba kang mamatay ko? Di ba ka mawili sa akong kinabuhi? Sa mataong ka, tay, uy. Tay. Kinsa man yung tayo anak nga kaganahan nga biyaan siyang amahan o inahan, uy. Maulagi, tubag ako. Uyon ka ba ni Sir Marlon o dili? Ang tinuod, tay. Huwag yung kumaygugma ni Marlon bisag gamay. Kinsa may gigugma mo? Si Boni? Katong si Pulturero? Tay, nagiskutis bunit, tay. Kay wala man ko nauna na ako. Ako masakiton. Murag mabugto na akong gininhawa. sa kaingon ko na, si Sir Marlon na abugtong makaayon ako. Kung imo siyang sugton, Anong ako masugton si Marlon, tay nga? Wa man na siya mangulitaw na ako. si Marlon ni kumpisal nako. Hasta si Matoy misulti nako. Nga tilod anay ang iya diha nimo. Busa, bisag tungod lang nako. Kung mukbisal sa nimo, sugta siya. Para maalim ko ni akong sakit. Bisag sa pangalan lang nga imo kong amahan. Busa, tahura ko. Ayaw balibari si Sir Marlon. Kung di ko nimo tumanon, isipan na nga wa kay amahan kung ikalipay nimong mamatay ko. Ay, kay inayaw sa... Yan sa magkaya pa nimo. Kaya pa man. Kaya pa. Kani unsa man eh? Ha? Dahon na. Tarong. Kamot lagi, kamot lagi. Ay, sagugtok ka. Kani unsa na? Kumingking. Bawa. Paka mo lang ka. Kaya pala ginibon. Kaya pa pagtarong ay. Kaya pala kaya pa. Kaya kung di mo madaw, mag-contact tag purinarya. Ha? Mayo kay ron kay naa sila promotion. Para kinsa man na imo? Imo ha. Na lang, imo mo sa kumpat yun. Buti pa ko mo exit bon. Di pa mo exit ako giklaro tika. Kay kung unsa man lang gani, kung di mo mada, ayog dada diretso ta sa awan. Kaya pala lagi, Kaya pa? Kaya pa. Mao na dinha. Nakatanggap. Paka man lang kagod. Matod pa nimo kung sa atong duha ka mga kawatan mao Santa Claus. Be. Paka man lang ka, wa ka katag-an. Ano man? Unsay nga naman? Suma, ang Santa Claus magkilagawat sa kanding. Wata ka siguro, uy. Siwa ka siguro tulutan dito nagsusi. Nabago dito? Kita ka. Wata ka ba nga, gitaguan din lang kanding di ay. Saba di ay, taguan ko taon. Tulugod na dito. Makita ko na nato kung naa. Sa to ba? Wa siguro. Pamasa ta nagdugay dito, Bongod. Ya, wasa ta magsuhid pag-ayo kay sila man natutuyo. Di man nagkanding.
Mga tingali, no? Duda lang niya ako, Bon. O pa makasiguro. Pero, di gyud mausab nga akong tagna nga usado nila mao si Santa Claus ang nagsakmit sa kanding. Okay. Ay, Baka itong nila ibaligya mo sa. Kuat ko to ka buok. kana imposible na mahitabo. Kabaw gud ta, ang tinguha nila ang kanding, mahimo sila tag-iya ng kanding. Nya katong kanding nga tag saon to. Bisag pila ka bilyon dito dito nila ibligya eh. Ay. Nya ilan na ibaligya noon. Ilang ipaihaw, naunsa ko na sila eh. Basta gid mo. Pero ang pangutana ba, hain nila tago kung sila man kayo nagsakmit sa mga kanding. Patay lang mahimo po na ato lang ginapangitaon. 90% sure gyud ko naa nilang kanding. Yan sa man. Mamalik ta dito. Aron ka matiwas. O di ba, mula taglaing kauban, aron tabangan nato sila dito. Pili lang ka na. Saman. Ay mo siya kung tiwat. Boy, tiraso ko na to balik. Okay rin mo. Tingnan, di mo makaya ba? Mao na akong pangutana din na. Karas-karas na akong tingog. Layo pa rin sa tinayo eh. Oh. Sige. Si Floro. Murag ako ko rin ni Henry mo. Concerned din siya na ako. Tawa mo ka. Hi, Flor! Day. Bon, nahibaw ka ba? Ano sa man? Si tatay ba? Nahibaw ba mo nga? Kuan? Sa man? Sakti. Nagmasakiton si tatay. Ang sakiton! Imong tatay doon na sakit? O lagi. Sakit? Ano sa sakit day? Grabe? Basig ko na iya aday ka ng gaba di ultra nga sakit ba? Si Baba di Ultra. Ah, kanagong mga sakit sa mga tao nga mapahitason kayo. Kundi GG na iya. Sa man sab ng GG mo? Kanang GG ginagmayng gaba gud. Sabo diha, uy. Lain ang sakit ni tatay. Asa di sakit ni tatay? Sakit sa kasing-kasing. Oh, pareha day may. Sakit sa takong kasing-kasing. Kaya napuno sa gugman niya. Tinood gani sakit sa kasing-kasing? Oo. Nya ang nakapait ni ini. Kay mo siya mamugos ni Helen. Pugos? Unsa may pugos? Unsa may pugson? Ali dire Flor kay ikailing ko Flor para Sige, magtanong lingkod. ikaw dire ka. Oh. Ali dire lingkod day. Lingkod na. Kaya mo nang bulit. Unsa gansa man si pagpugos ng tatay mo? Iyang gipugos si Helen. Nga ipasugot si Sir Marlon. Imong tatay gipugos ni Helen aron pagsugot ni Sir Marlon? Di maoy! Oh. Si Helen may gipugos yung tatay nga sugto si Sir Marlon. Ah, hala. Pugson sa imong tatay si Helen pagpasugot kan Sir Marlon? No. O lagi. Hilang ka dito sa Helen kay wadyo siya gustoan ng Sir Marlon. Unsa man taon Sir Marlon? Ay mo nang pugson si Helen nun? Wa man gusto niya? Sa mo pagtuobon? Ikaw may gihigog man ni Helen. Saba ka diya mo noy. Di, ako raman ang pagtuo. Ako raman sad na kay pananaw na kong Helen. Gusto ra ba magigsuod nimo? Huwag makigsuod. Ang sabi ka oy. Di ako raman sad na. Oh, Hilom din na. Tingalig mauwawan ta. Ay pag una-una. Tinuod bitaw na ba ni? Mao bitaw ni anhi ko nimo, ninyo, para makatabang mo. Yetlo, unsa may matabang na ko anak ba? Makatabang ka mon, kumusugot ka lang. Buni ko. buni siya. Bunis. Ay, karat na rin. Kuan, kinang unsaon man ako pagtabang.
Nga imong ang kunon nga trato mo si Helen. Ang kuno na akong uyab si Helen. Nga, dili mo na tinuod. Ang kuna lang, aron di mamugo si tatay ni Helen. Oh, ito bon. Tingnan na lang, sukta na lang. Ingnan na lang ba nga, uyab mong hilin para di na mamugo si tatay niya ba? Pero sigurado. Like, sukta lang. Oo, makana eh. Unsa biya ka mon? Di kita sagpaon ni Helen og wag to ana. Nga mangangkon nga di mo na tinuod. Tinuod, manggod na. Sugot na lang gud bon. Si Helen man gani gaingon nga trato mo. Nga day, yung tatay, waningon nga. Pwede ta magtrato, para di mo magubot. Samot niya. Uy, natas problema. Di ka bon? Ako na ka. May... Sige, ragyot. Sige, siya lang. Sugot na lang bon, aron dili mi magkagubot sa amo. Aron di na sad mamugo si tatay ni Helen. Sige na. Di mo na tinuod. Ako'y pasalig ni mo bon. Dili gi na masuko si Helen. Malipay pa ganito. Sige na bon. Tubangin na bon. Ay, tubangin na ba? Tubangin na to si Helen God, pero ano si problema dito? Ay, oo, lagi. Tabangan na to na si Helen, pero sa laing pagi. Gusto pa malayin paagi, anak. Tabano ni mo si Helen. Mo maghapon. Ikaw no, anang imo uto, kitid kayo. Mo naman ito, maghapon na. Deplor, ato na lang papa ni mo na, tatayin mo na. May pa. Ato na lang istoryahan siya. Na, tana. Napa maga? Ano naman? Sige na mo. Toy! Dito ka? O, dito na ko sir. Ako itong kitabaggan silang duha, si Bunik, si Simon. Kuya, sumayin tabo. Di ba traka sir, ay. Mauli, mi. Grabe kay armas ang mga tulisan, ay. Ay sa kapila na ilang problema, ha? Kini nga itong problema may itong unahon. Lagi sir, nagkikutar daw ka na sir. Ano din siya, ay. Naibawaan ako karon, nasakit yun noon. Oh, usa ko naklaki, ha? Sakit-sakit yan na tinuod, eh. Kuya, huwag madayon. Mga dito sir, tinuod dito noon sir. Sa ako pakisusi sir. Nasakit yun og tinuod. Kabuang na, no? Eh, naimayin buhaton mo, ugma, at tuwa sila, klaroha, kung sa gitinuod niya kahimtang. Kunya, may nang sultihan na ko ni mo. O, Kung ako sa lang sa'yo ulan. naklaro, ha? Sa'yo ulan ako ba po sir? Yung mo ginaklarohon kay Bida. Kung mo mo giniklakiha nga, wala ko'y madaw-daw ani ilahang diskarte, di na ako mahimo asawa yung anak. May pagtinudunan ako sila, palayason ko na din sa mong dapit. Klaro, ha? Tara. Ikaw diyan iklakiha. Sakit niya. Sakit ni tinuray. Mayo! Mayo! Nasibo ni yung Simon. Yapon! Maing hapon. Check. Oh, Pune! Simon, di lagi mo? Sa may ato? Si Noy din siya lang, kumusta? Ay, na, naghigda. Nagluya taon. Ambot nga ano ni siya, kalit malag kaluya. Oy, Dinsyo! May bisita ni mo, oh! Las bonig si Simon. Dayon mo, Pun. Dayon mo. Grabe ko. O din mo pa yung nagkabon si tatay nay. Sapa din na, oy. Makayo din ng gabon ng inyong amahan. Di man ang kaayo. Sa Gigi na lang. Sinuang nga. Ay, Dayon lang. ay hapon Noy din siya. Hapon. Anong niaman mo? Widua mo na ko? Nahingawa mo? Pusugot talaga ko kumatay ko! Simbak ko ang taon, noy. Ay, sa paghiskot, anak, noy. Ay, mahal na ba kayo mga palatunon, noy? Sabi ka, ano mag-iskot mo kag mga palitunan? Mahal ba ito palatunon? Ang kandila, mahal kaayo. Nga, ay, buwad bulinaw, munggos, mahal kaayo. Wala, labot longon. Nabi pala, nanungota. Pero, may problema, noy, kay mahangyo man may... Di mahangyo man tag-gout lang sa yuta. Sabi labot ang nakasakit ni Dinsyo. O ka ng kandila, di ay. O, kinahanglan na siya para kung mag-run out. Nga, mahal ba kayong biskwit ron? Nga, baraha pa, pagbaraha. Siyong siya, oy. Munday, munday! Nanoy! Papuara ko ni si Simon?
Papaara ko ni. Ano man? Musamot ako sakit ani. Mamatay ko. Ang sama ko, Noy. Papaara! Wapa ko sa, oy, nisulti naman ko. Saan siya? Uy, Nakasa ko ni mo, Noy. Nakasa! Ay, pasaylo alam ko, Noy. Sinaptan na ilang taba, nabitaw na sa kanta, bitaw ka nang, tungo ka na kanta mo ka nang, kay Pasko man karon, atong kaloyon, ang nakasala, atong pasayloon. Kaloyan ang kalag niya. Dito babas ka suban! Ayaw nila! Nay Dinsyo, pasensya lang ka sa akong kauban ha, kay mao magud ni iyang role sa kalibutan pagkaway batasan ba. Ay, sa pagngana po, Noy, no? Sa taon may batasan, Noy. So may tawag ka na pamatasan na. Nagsakit si Nay Dinsyo niya, imong kayo na. Kumidya raman ito, good. Ibutang sa komedya na imong lugar. So, ibutang ang lugar sa kumidya. Ano ba ito? Hey, pasensya lang. Yan yung kamu, ro pagduaw na ko. Kamu yung nakaingon, nga grabe niya akong sakit. Kamu, labi na ikaw muli. Wala, nadi kay bayro ka, Ha? bro. Pala po, Noy, makatakot ka. Ano man, Noy?